usa ka pag-ampo. Kunyanyan ang pag-ampo, ihalad ang tanan sa tibuok adlaw. Mao nga, tibuok adlaw, magtinguha gyud kita nga magbuhat og maayo. Kainsulto sa Dios nga maghatag kita kaniya, maghalad kita kaniya, og dili maayong buto. Pagkadaghan ninyo ron ay. Happy anniversary. Duharay akong punto karong adlawa. So, mubo ra ni siya kay murag init man. Aron taas-taas pud ang inyong pagpaminaw kang Father Darwin Unya. Una sa tanan, nakoy pangutana. Unsa may inyong unang gitan-aw ganiha? Inig mata ninyo. Tanaw, unsa may inyong ginuhuna inig mata sa pagkahimat mo ninyo ba? Unsa may inyong unang gibuhat? Kamo na lay bahala kung unsay ay nagtubag na ni kay nasayod pud ko magkalain-lain ang ato ang tubag. Pero nganong importante ni siya? Kaya mga buhat sa buntag, ilabi na ang unang buhat gyud sa buntag, mao'y pundasyon sa ato ang adlaw. Dili ba karong adlaw sa unang pagbasa mao kini ang atong nadunggan? Alaot ka o nga bisag naghigda, naglarawg dautan. Na. Sa Ebanghelyo karon mao kini ang gisulti ni San Mateo o gisulat niya. Unya, nanlakaw ang mga pariseyo o naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Ang akong pangutana, kanusa sa kaha sila nagsugod o pagunahuna niini? Ang akong theory, dito pa sa higdaan, mauna ni ang ilang gihunahuna. Unya, natuman ni sa sulod niya ng adlawa. Dili ba mao maingon sa unang pagbasa karon? Inig kabuntag, kun makahigayon na sila, buhato nila ang ilang gilaraw. Ang unang mga buhat sa buntag, importante kaayo. Ako mahinumdum ko sa usa ka pag-ampo sa English nga komon ni siya o dugdugay na siyang pag-ampo, gitawag ni siyang morning offering. Pamilyar tingali sa daghan dinhi. Makitaan sa Wikipedia. Ang pag-ampo, magkalain-lain ang forma apan basic ang iyang idea. Ang morning offering o sa kamubo nga pag-ampo, nga sayon lang ma-memorize, kailangan pa bang i-memorize yan? Anya, mao kini ang iyang sulod. O Jesus, through the Immaculate Heart of Mary, I offer you my prayers, works, joys, sufferings on this day. In union with the holy sacrifice of the Mass, I offer them with all the intentions of your Sacred Heart. For in reparation for sins, for the intentions of my associates, etc. sa dugangan nila, anyang katapusan, in particular, for the intentions of the Holy Father for this month. Ganahan ko niya ng pag-ampo. Nga naman, kay miingon, raba sa pag-ampo, I offer you my prayers, works, joys, sufferings on this day. Tanan nga mahimong mahitabo sa tusulod sa usa ka adlaw, imo nang gihalat ngadto sa Ginoo. Dili ra ba maayong maghalad og dautan ngadto sa Ginoong Dios? Mao'y punto sa propeta. Alaot kadto mga tawo nga bisag naghigda naglaraw og dautan. Kung sila magampo niini ang pagampo, ihalad diay nila sa Ginoong Dios ang ilang dautang mga panunahu pagunahuna ug ang ilang dautang buhat sulod sa adlaw. Nanlakaw ang mga pariseyo o naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Kana siyang laraw, dili mahimong ihalad ngadto sa Dios. So, importante ang mga buhat sa buntag. O din himusod ang PDR, Perpetual Dawn Rosary. Sa Dawn, sa ito pa, kita na naningkamot kita sa pagsugod pa lamang sa adlaw, nagbuhat na kita o maayo, nagampo na kita, naghalad kita og sakripisyo. Ang problema niini, kung maog yun ang atong unang halad, kaya tingali inigmata, yung tanaw dayon ang imong cellphone. Unsa ka ang katapusang text gabi? Unsa ka ang unang text karon?
Naklaro ba itong atong picture kami ni Father Aaron gahapon? Importante ang unang mga buhat sa adlaw. Ugang sa simbahan, nahimo ng tradisyon nga ang unang halad usa ka pag-ampo. Kunyanyan ang pag-ampo, ihalad ang tanan sa tibuok adlaw. Mao nga, tibuok adlaw, magtinguhang yun kita nga magbuhat og maayo. Kainsulto sa Dios nga maghatag kita kaniya, maghalad kita kaniya, og dili maayong butang. Mao na ang ako ang first point. Ang pag-ampo, ang sinugdanan sa buntag. Ikaduha, ang atong tubag sa Salmo mao kini, O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabos. Ang akong pangutana, kinsa may atong gihunahunang kabos? Una sa tanan, nganong importanteng dili makalimot ang Ginoong Diyos? Kung ang Ginoong Diyos makalimot, tusay mahitabo. Mangadto kita sa dautan. Mawagtang mangali kita o mamatay. Ako mahinumdum ko sa nagtuon pa kong theology, gistoryahan mi bahin ni Noe Bitaw, di ba? Si Noe na ilunop. Kunya, ni ulan, o 40 days and 40 nights, o ang katibukan, katibuk kalibutan, baha, gibaha. Kung inyong basahon, nga nung nawala man ang baha, o nga nung nihunong ang ulan, o nga nung mang naluwas si Noe. Ang tubag, tungod nga, na hinumdom ang Ginoo kang Noe. Imagine kung nakalimot siya. Dili muhuno ang ulan. Kung makalimot ang Dios, daghay dili maluwas. Dili gud maluwas ang tao. Kung makalimot ang usa ang Dios o sa katao, mamatay kining tawhana ug mawagtang. Mao importante dili makalimot ang Dios. Ang Dios ra ba naay gustong hikalimtan? Dili ba pananglit ang mga sala? Pangayong pasaylo sa imong mga sala, kung ato ng hikalintan. Pero dili tanan, gustong hikalintan sa Ginoong Diyos. Karong adlaw o pananglit, nagingon ang Ginoo, Bato ka ninyo, may gilaraw akong dautan, nga dili gayod ninyo kalikayan. Aron dili na kamo, magpagarbo o magkalisod-lisod mang kamo. O kinsa may kabos? Una sa tanan, dili ang giisgutan din, dili ang pagkakabos sa bahandi o sa kwarta. Tingaling pagkadato ni siya o pagkakabos sa mga buhat pananglit. Kining tawhana, nga bisag naghigna naglarog dautan, dato ni siya. Dato sa unsa? Sa dautang mga paghunahuna. In fact, dinhi sa ato ang dinhi sa ato ang Salmo responsorium, mao kini ang atong nadunggan. Ang iyang baba puno sa tunglo, kadautan ug limbong, ubos sa iyang dila ana ang binuang kadautan, nagahupo siya aron pagbudhi dool sa kalanggayanan, sa tago gibuno niya ang walay sala, ang iyang mga mata nagabantay sa mga walay palad. Mao kini ang dato. Kini ang angayan hikalimtan sa Dios. Dato sa dili maayong buhat. Dato sa iyang kaugalingon. Dili ba? Dato, kanang atong tawagong bitaw, dakog buot. Rich in himself, sa iyong pagtanaw, sa iyong kaugalingon, sa iyong pagunahuna. Ang ginuwara ba, giawag kita nga mapubre, sa waray-waray, nga mapurdoy, that we become poor, very poor. Bisan sa relasyon, di ba, mingon ang Ginoo sa iyong mga tinuna, sa iyong pagtawag, sunod ka muna ko, kanako. Sa nahitabo, gibiyaan nila ang ilang trabaho, gibiyaan ang ilang inahan, ang ilang amahan, gibiyaan tanan. Apan wala yun sila makabiya sa tanan, pananglit, ang mga anak ni Zebedeo. Di ba? Gibiyaan nila ang ilang amahan sa pagtawag ni Jesus kanila. Apan na istorya, nga kauban nilang inang inahan, o ang ilang inahan, miadto kang Jesus, o nang muyo, nangayo siya, ingon niya, favor, Ginoo, nako'y pabor, mangayo ko kanimo. Himua ang kining akong mga anak ang usa sa tuog sa wala mo lingkod kanimo dito sa himaya. Sa ato pa, wala pa nila bilbiyay ang ilang inahan. Lisod ang pagbiya ni ining mga butang apan gipahinomdom kita karon
kung mibiya kita, mahimo kitang kabos o dili kita hikalimtan sa Ginoo. Dili ba mayo ingon sa Ginoo? Kung imong biyaan, kamo nga mibiya sa inyong mga bandi, sa inyong mga ginikanan, sa inyong mga pamilya, mahimo kamong dato. Kamong mubiya sa inyong mga daotang buhat, ng mga dato sa daotang buhat, mahimo kamong dato sa mata sa Dios. Mao kini ang mensahe kanato sa mahal nga Birheng Maria. Dili kita maka-imagine nga mahal nga Birheng Maria nagahigda pa lamang nagunhon na nagdautan. Dili ba? Nga naman, purissima, most pure. Kunya dili kita mahim makahunahuna nga ang mahal nga Birheng Maria dato siya sa mga daotang butang. Gibiyaan niya tanan. In fact, karong adlawa, mao kini ang pulong atong nadunggan sa Ebanghelyo. Ang Dios nag-ingon, aniya ang akong sulugoon, nga akong gipili, ang akong gihigugma o kahimutan. Sulugoon ang pulong. Mao kana ang pulong nga gamiton sa usa ka kabos. Sulugoon. Anda ba kita nga pagatawgong kita ang sulugoon? Ang mahal nga Birhen, mao iyang atubangan sa Ginoong Dios. Mao iyang gisulti sa anghel, sa Ginoo. Sulugoon ako, dili ba? I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Siya na sayon. Ang atua lang bahandi ang Dios. Ang Catechism of the Catholic Church moingon siya, Jesus Christ in the Eucharist is our wealth, our treasure. Mao tingali nga, ugma, or rather karong adlawa, gipahinumdum kita pinaagi nining atong anniversary. We are rejoicing. Nganong malipay manta, tungod nga gitudluan kita nga magampo sa buntag pa lamang, maghalad sa katibukan sa adlaw, isip mga sulugoon, nga walay laing bahandi kung dili kadtunggikan sa Dios. Ave Maria Purissima.